Yo, what's up guys? Nako dire karon sa Pilasinyo G. So, nagkuan mi karon naglamaw-lamaw mi. Nasa sinyo ron. Naglamaw mi ron kay nara watermelon. Kay way lingaw kay init po kayong panahon. Nasagol dagong-dagong. So, milingaw ni lamaw-lamaw. Tawag ni dol salad. Ha? Salad. Salad. Salad na watermelon. Ah, Salad na watermelon. Giugasan pa niyang sundanan kay salad ng watermelon na mga kanong dun. Nagdurin. Oh, nagdurin tapos ay mga milo na dayo. Mora, tapos palitra mi guys. Tapos litra guys. Jeez, practice na ho. Kinagmay style ba, lamaw-lamaw ba. Hindi na, ni banguan. Ayan na ko agliso. Ayan na ko agliso. Lamaw tani guys. Init pa lang. Init yung panahon tapos sagol dagkong pumilingaw diri lagra po ko diri kasi inyo nangagan man ko ano payat na watermelon mga lamaw at so ang content karon maglamaw ta pagkat pa na ako ha kulang sakto ron oy taas na kayo ng kuha na taas na kayo ng kuha na ha so taod mahuman na mo ni taod guys update lang mo kay wala ko update sa YouTube pang update lang nato na sa YouTube guys kay dugay-dugay na pumuwa ka upload kay wala ko ilingaw wala lagi among lingaw ron nauna si Sinyo G og lamaw na nag master chef na yama oo duha rami hawa nanawa mura lagi duha rami yan manawa ko mi kang bala jud man amro kang bala no man jud mana it's time na wala na lang tangan na lang siya durin tapos pumula na yun tapos mix tapos ice ulat-ulat na yung mga 30 minutes before the cold before the hour before the rain so gutom na pamilingaw udto na pod papagkaon si Sinyo G nagkaon na pero kunya na ako magkaon kaya dayo magkaon ni dayo mao na akong technique no dilawan na to be dilawan na to ay uli yo guys na mix na ang ice of Dorendri wala na ito napakita kayo na inanawag so daw lang na mo ni mo sa mix at talaga 30 minutes or tasa 30 minutes no Urot man na, Tres. mga 5 minutes siguro sugdan tayo ng let's go wala na ito na lugaw ba na mo kauban para sugdan kaya balik kay sugdan para sugdan na itong kaon Sugdan ng uringos. kira plano kuning kuan ko mag Iya, butong mo lagi. magsalad-salad daw Tao. Nilo. milo na mga onda Sugdan na ni. o manilingaw yawad lingaw niya nagkuan sa petag milon dun salad-salad na dun ya sa itong mga kuandra yaw sa ito si Brits ba ito na kaon tabab let's go Yati na. kaon na ka oh cool paano ko dun si Kuan saan Sinabot ha Sinabot. kahit kalit mo na yun gabi iyawa kay di araw tambay gabi Kilo sin. yo guys Matati na. mura ra kayo mong juice ba Isa kilo kape. hindi kayo Pila lagi kilo 35. 35 ang kilo ang daw cheers hindi kayo Kilo. kapin abba ba Bugat kini ay. 35 man.
Buot kayo no? Gamay na ganito. Samot na lang daw.